karon training sa ta. Kay sunod semana na kay kalaban na kinahanglan nga di ta mapildi ani. Kay mapildi ta wala ta ni. Bus. Yun. Gi, per. Street. Gi. Kapsuk. Wah. Wah, supot yung bataan niya, wah, uppercut. Street jab, right. Awon ka na ko to ako ang manok nito giunsa to pag training atong kuan bi. Masigwa to nagkadimao ba. Ay away na biya to niya karong kuan. Tre. Mo na gusto na ko sa inyo ha kay sayo kay mo nagkuan ensayo. Dapat ingon anay gyud perminti Utak ina mo ginagawa mo. Apir tanan na to, pwede na ba ni karong sunod semana? 10 kilometers sa jogging na. Hanggang nga di ka magpaluluya. Masulita na, mahutan ka hangin na. Tama na. Kaya tumpang yan itong laban kahit hindi kalaban. Kayo daw. Uy, coach! Uy! Man! Ito na yung bagong box dyan niya karon. Oo ako kay nakita na ko siya nga murag usog siya kinumo ba? Ito rin ulit anang bataanan na di ay. O lagi kay nangita ko bagong boxer ba niya. Nakita na ko siya nga murag usog siya kinumo. Na kanang bataanan na ako ba? Lain din workout. Sanga kay ng bataanan. Ano man day? Dito rin ka na day. Ay kanang bataanan na. Kapilan ako na sing takot ng tayo dahil ito na tulog. Na. Wala na yung coach. Na puluhan yung kaon ko. Kipra lagsin lang yan. Na wala para ba may paniud to. Alas 12 na. May kaon din. Wala pa lagi. Na. Sabi tayo ang kaon sa akin. Ano sa kasunod ng tao? Ya amo sang bukulon to. Padayon nag jogging dia. Sige, sige. Sige. Sige, coach. Salamat sa Ay, Brad. Nasa naman itong boxer. Tao kinabot ko. Pasado dito no. Eliyaw Ito rito magpas mo. magpapasmuhan. Utak ina mo ginagawa mo. Mura itong boxer oh. Tutun. Boxer. Uy. Uy, tama na. Maniwit na lang kita. Uy, iyaw na yun. May pagipakaw na to ni ganina na. Uy. Gitadalar bang bako sa buwang mo? Uy. Ay, di na Bert. Buliti Bert. Asabat. Sabat. No.